Praise the Lord. Hallelujah. Mayong gabi sa mga nasa Diyos. Amen. Welcome na usab sa ato ang Saturday night service o karong gabi ng mga igsoon. Pribilehiyo na sab alang sa ako ang makashare sa inyo sa pulong sa Ginoo. O before ta magpadayon sa ato ang Word of God, itong pagkatunan karon, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mga igsoon nyo, ginatuuhan ng ato mga ginadeklara kada Saturday o Sunday. Kabalo ko igsoon, kung imo nang tuuhan, sa likan mong pulong sa Ginoo, it will manifest in your life. Amen. Praise God. Karong gabiyo ng mga igsoon, magatuon ta sa pulong sa Dios ug ang ato ang foundation text atong pagkuhaon diha sa John chapter 15 verse 1 to 8. Ang pulong sa Dios nagaingon: Si Jesus ginauluhan kini dinhi og si Jesus ang tinuod nga punuan sa ubas. And verse 1, nagpadayon si Jesus sa pagsulti: Ako ang tinuod nga punuan sa ubas. Ug ang akong amahon mao ang tig-atiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga, putlon siya. Ug ang matag sanga nga mamunga, pulungan niya aron mamunga pagayod og daghan. Verse 3, Kamo nahinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Pabilin kamo kanako ug magpabilin sa kaninyo. Ingon nga mga sanga. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan. Kamo dili usab makapamunga kun mubulag kamo kanako. In verse 5, Ako mao ang punuan sa ubas o kamo ang akong mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin kanako o ako diha kaniya maoy mamungag daghan. Kay kun wala ako, kaninyo wala gayud kamoy mahimo. Ang tawo nga mubulag kanako ibalibag sama sa mga sanga nga ibalibag ug unya malaya. Dayon tigumon ug ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. In verse 7, Kung magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. In verse 8, Kung padayon kamo nga mumungag daghan, daygon sa mga tao ang akong amahan o pinaagi niini masayran nga kamo akong mga tinunan. Magaambot sa pulong. Amahan namo nga langit noon, mapasalamaton kami niining matahong magagabion. Salamat na usab sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong pulong ug salamat amahan sa mga mensahe nga gusto nimo ipadayag sa imong mga katawhan karong gabiuna samtang kami magatuon niini. Salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge sa matag usa namo kinabuhi. Ikaw magatudlo ka namo sa insakto ug unsay angay nga among pagbuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios o ang atong tema nga mao ni siya ang sekreto sa mabungahon nga kinabuhi. Dinhi sa kalibutan, mahimong magbabungahon ang imong kinabuhi sa diha nga maningkamot ka pag-ayo. Ihatag nimo ang imong tibok panahon, tanan nimong katigayunan, ug ang tibuok nimong kakayahan sa imong trabaho o negosyo nga imong ginatubang karon. Ingon sab niini ang kinabuhi sa usa ka magtutuo diha kang Kristo. Sa diha ay imong ihatag imong panahon diha sa Ginoo, kakayahan ug imong bahandi, mas labaw pa kang magmabungahon. Dili lang sa usa ka aspeto sa kinabuhi, kundi sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, financial, physical, material, and spiritual. Dili sa Biblia, adunay mga sikreto nga kailangan nato mahibaluan aron kita mahimong mabungahon sa atong kinabuhi ining kalibutan na while nagapaabot kita sa palit ni Kristo. Unsay atong buhaton
aron makaangkon kita sa mabungahon nga kinabuhi. Unsay sikreto aron makaangkon kita sa mabungahon nga kinabuhi. Praise God. Nitong andito po ko sa dati na ako nga trabaho. Matud pa sa akong manager na, man, ingan siya, nakasandig ka sa akong pader. Sa akong nahuna kanina ito, tinuod man. Tungod kay sa diha nga nakadikit ka og mga ilado o kortahan ng mga tao, dili ka maglisod. Sayo lang alang sa imuha ang imong pagkinahanglan. Apan kung imong tun-an ang Biblia pag-ayo, dili day tao ang dapat nato sandigan o salikan. Dili day ang tao mao'y lig-on nga pader nga may atong sandiganan. Kaya ang unang sikreto nga kailangan atong mahibaluan ingon nga Kristohanon atong makita diha sa verse 4 sa atong gibasa sa atong foundation text. So may nakasulat diha. Matud pa sa pulong sa Dios in verse 4 siya, "Pagpilin kamo kanako ug magpagpilin usab ako kaninyo." Ingon nga ang sanga dili makapamunga kung dili magpabilin sa punuan. Kamo dili usab makapamunga kung mubulag kamo kanako. Unang rason igsoon, unang sikreto aron makaangkon kita o kinabuhi nga mabungahon, malipayon, malinawon sa kabutang, magpabilin ta diha kay Kristo. Kaysa diha nga magpabilin ka kay Kristo, makita nimo ang source, makita nimo ang ugat nga may naghatag sa atoa og source sa atong pagkinahanglan. Siya ang source sa atong pagkinahanglan. Makita nimo nga mag-aawas ang blessing sa imuha. Mag-aawas ang pagkamaayo diha sa imo. Mag-aawas ang kalipay diha sa imong kinasuluran. Amen? Magpabilin ta diha kay Kristo nga mao ang punuan nato nga mga Kristohanon. Tungod kay ingon nga mga magtotoo, usa sa katuyuan sa Dios nganong gusto niyang magpabilin ta diha sa iya, tungod kay gusto niyang mamunga kita sa mga bunga nga mulungtad. Siguro kung dito pa ko sa akong gitabuhan dati, isa sa ilang main concern nganong gusto silang modikit ko sa tag-iya, tungod kay gusto nila nga mas mahimo pa kang epektibo para sa ilaha. Gusto pa nila nga mahimo kang hard worker para sa ilaha. Dili po sa tuwa ingon nga Kristohanon igsoon, ingon nga diha sa pamilya sa Ginoo, sa pamilya sa Kristohanon, usa sa mga butang, usa sa mga gipangandoy sa Dios, ug usa sa mga plano sa Dios alang kanato nga iyang mga tinawag, iyang mga pinili, nga kita nga iyang mga pinili, kita nga iyang mga tinawag, kita nga iyang gipakabatarong pasidunggan mubunga ug mga bunga nga mulungtad. Kay ang verse 2 nagaingon, ingon siya, "Ang akong mga sanga dili nga dili mamunga, putlo niya. Kung ang matag sanga nga mamunga, pulungan niya aron mamunga pagayon og daghan." Kung imong tan-awon dinhi, usa sa katuyuan sa Dios nganong gusto siyang mapabilin ta siya tungod kay gusto siya nga mamunga ka. O isa pa muna ang iyang plano kaniadto pa, wala pa ka na tao, wala pa ka gibuhat, wala pa gibuhat ang kalibutan. Usa na sa katuyuan sa Dios, nga gipili ka sa Dios aron ka mamunga og bunga nga mulungtad. Mo na ang plano ug bubuton sa Dios atong kinabuhi. Ingon siya, ang dili mamunga putlo niya. Pero kung imo lang tan-awon sa Griego nga pinulungan, kanang cut away dihegson is dili gyud na siya ingon nga cut away. Dili siya ingon nga putlon aron ilabay. Kay si Kristo man ang punuan. Kung imo siyang tan-awon, kung imo siya tan-awon sa Griego dihegson, nagpasabot na siya sa i-lift up. Cut away is i-lift up ka sa Ginoo para mubunga ka. Ngayon siya, pulungan niya aron mamunga pagayod og daghan. Unsa nga pamaagi sa Ginoo sa pagpulong sa tuwa? Unsay pamaagi sa Dios aron ka mahimong mubunga og daghan? Kung imong tan-awan ang pulong, pinaagi sa iyang mga pulong, pinaagi sa iyang sa imong mga nagdungog nga pulong sa Dios,
kada adlaw sa imong kinabuhi nga mo'y maglig-on diha nimo ug magkiya kanimo sa imong kinabuhi nining kalibutan. Kung unsay angay nimong buhaton aron ka magmabungahon sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Mao gid na igsoon ang pulong nga imong nadungog, especially karong gabi una nga nakadungog ka sa pulong, atong last Sunday nga nakadungog ka sa pulong, atong last Wednesday nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Usa ka to kagabayan sa imong kinabuhi, igsoon sa imong pagkinabuhi nining kalibutan nga mahimo kang magmabungahon, mahimo kang malig-on sa pag-alaga diha sa tong buhi nga Dios. Tungod kay igsoon wala gid tay laing mahimong sandikanan dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang kalibutan karon grabe na kahugaw, grabe na kapait, grabe na ka unsa ba makaingon ka nga naunsa naman ni siya. Pero kung wala ang pulong sa Ginoo igsoon dili jud ka mobarog. Mo sa tuwa karon ang pulong sa Ginoo ang maghatag sa atuang kusog, magkiya sa atua ang balang espiritong nasot tong kinasuluran, mo na ang magtudlo sa atua kung unsa ug asa ta o kinsa atong sundon o asa ta mo pasilong. Amen? Praise God. Mo na ang kinabuhi sa mga Kristohanon karon. Sa imong pagtuo, ikaw nga iyang gipili ng daan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Pasagdan lang kaya ka sa Ginoo nga dili mo bunga. Nakapangutana ba kasi mo kabaling, Lord, what if Lord, akong kinabuhi Lord, ani ko, mura man og lisod ka ay mo bunga, mura maglisod ka ay mo dala og tao, mura maglisod ka ay mo share sa imong pulong. Okay, natay usa-usab ka igsuon dinhi nga kaniadto imo siyang i-assign og mga inana nga mga butang mag-pray, mag-sunglid, ingon siya dili pa nako kaya. Usahay mo yun siya siyang kinabuhi nga daghan ang panahon nga gidilian ako ang Ginoo ba. Nya mura bag makaingon ko nga mura bag ning biya na ang Ginoo sa ako, mura bag ning biya ng Holy Spirit sa ako. Pero igsuon ang Dios dili gyud motugot nga mobiya siya sa imo nga. Siya gid ang mangita og mga pamaagi nga mahimo kang magmabungahon. Then karon unsa naman siya? Nagpagamit na siya sa Ginoo. Aduna nay kaisog confidence sa iyang kaugalingon magpagamit sa Ginoo. Ano man na? Dili man na iyaha. Tungod kay ang Dios naa uban sa iyaha. Tungod kay ang Dios naa uban sa tuwa. Dili ta pasagdaan sa Ginoo nga dili ta mogunga sa tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. Siguro sa usa ka aspeto di pa nimo makita ang bunga apan moabot ang panahon nga sa tanang aspeto sa imong kinabuhi mobunga ka. Di ba? Ingon ang Dios sa Deuteronomy chapter 14 verse 2, pulong sa lisod siya, kay gilain kamo nga katawhan alang sa Dios nga inyong Dios, sa Ginoo nga inyong Dios, sa tanang mga tao sa kalibutan. Kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios nga mahimong iyang pinasahi nga katawhan. Ikaw, ako nga naay Kristo, ipili ta sa Dios nga mahimong iyahang pinasahi nga katawhan. Gilain kita sa Dios gikan pa sa pagsugod. Nya sa imong hunahuna, pasagdaan kaya ka sa Ginoo nga dili ka mopunga. Dili igsoon. Naa ang Dios mutabang sa imuha sa tanan nga mga pamaagi, mulig-on sa imuha sa tanan nga mga pamaagi. Dili jud motugot ang Dios nga dili ka mobunga. Tungod kay ang gahom sa Dios naa kanunay aron sa paglig-on kanimo o kanato aron kita makapamunga. Naa ang Dios na ang balang espiritu nga nagpuyo sa imong kinasuluran nga mo'y magtudlo kanimo kung unsay angay nimong buhaton, mo'y maglig-on kanimo. Ug matud pa sa Colossus chapter 1 verse 10 to 11, ang pulong sa Dios siya pinaagi nini makakinabuhi kamo nga maangayan sa Ginoo, nga makahatag og kalipay kaniya ug makahimo usab ninyo kanunay, mahimo usab ninyo kanunay ang maayo ug madugangan pagayud ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kay sa verse 11, kay lig-unon kamo sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungang gahom aron nga bisan unsa ang mahitabo makalahutay kamo nga adunay kalipay. Nganong mabuhat nimo ang tanan igsoon? Tungod kay lig-unon ka sa gahom sa Dios. Pinaagi sa iyang kahibulungang gahom nga naa sa atoa, nagapuyo sa atoa. Yun siya, makakinabuhi kita nga angayan sa atubangan sa Dios. Anong makakinabuhi man kita?
tungod sa gahom kay bulungang gahom sa Dios nga mo'y nagatabang sa atoa nga makahatag sa iyaha og kalipay, makahatag sa iyaha og kasadya sa iyang kasing-kasing. Makaingon ka usahay Lord, wala man ko pahimuot sa imuha, apan tungod sa gahom sa Dios nga mo'y nagalig-on sa imuha, matingala na lang ka nga mahimo kang kalipay sa Dios, mahimo kang kalipay sa mga tao nagpalibot sa imuha, mahimo kang panalangin nga nagpalibot sa mga tao nga nagpalibot sa imuha, kay nga naman tungod na sa gahom sa Dios nga maoy nagagiya kanimo, maoy nagatudlo kanimo sa tanan mga pamaagi, maoy nagalig-on kanimo igsoon. Ug madugangan pagayud ang atong kahibalo mahitungod sa Dios. Nganong madugangan man sama sa akong ginahiingon kana tungod sa kahibulungan gahom sa Dios. Nganong makalahutay ta tungod sa kahibulungan gahom sa Dios nga iyang kanunay gibutang sa atong kinasuluran, iyang kanunay gipahinumdum kanato, iya kanunay ginatudlo kanato igsoon. Mao na ang mga piniling katawhan sa Dios. Unsa may hinungdan nganong dili mo pasagdaan sa Ginoo? Sama sa akong ginabalik-balik sa inyo ha, tungod kay ipili na mong daan sukat pas pagbuhat sa kalibutan. Unsang klaseng mga bunga ang pwedeng madawat sa mga katawhan sa Dios? Dili ka pasagdaan sa Ginoo tungod kay pili ka. O karon atong ginahisgutan nga ang mga sikreto alang sa mabungahon nga kinabuhi. Unsang klase nga mga bunga ang imong pwedeng madawat ingon nga anak sa Dios, ingon nga piniling katawhan sa Dios? Okay, kung imong tan-aw ng Biblia igsoon, daghang mga bunga sama sa kung ginaingon kaninyo kaganina nga dili lang kay physical, kundi kumplito, physical, material, financial, and spiritual, ihatag sa Ginoo sa atoa. Kaya nagayon siya sa verse 5, and siya, ako mao ang punuan sa ubas, ug kamo ang ako mga sanga. Ang tao nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya, maoy mamungag daghan. Kaya kung wala ako kaninyo, wala gayud kamoy mahimo. Kung magpabilin kamo kanako, ug tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. Bisan unsay imong gusto imuha ng madawat sa diha nga magpabilin ka ni Kristo, sa diha nga imong tipigan ang pulong sa Dios, sa diha nga magpabilin ka sa grasya sa Dios, sa diha nga magsalig ka sa balang espiritu nga mo'y nagtudlo ug nagagiya sa imuha, sa diha nga magpagamit ka sa balang Espiritu Santo sa Dios. Igsoon, kabulahanan ang imong madawat sa diha nga magpabilin ka diha kang Kristo. Unsa pa imong mahimong madawat nga bunga? And siya, kausaban sa kinabuhi. Sa unsang klase nga kausaban sa kinabuhi? Mahimo ba kang dato? Posible. Malipayon? Posible. Dili lang kay naigsoon. Daghang mga butang ang giandam sa Dios sa tuwa. Kaya ang Galatia 5:22 o 23, ingon siya, apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao, kung ang Espiritu Santo mo'y nagagahom kaniya, mahigugmaon siya. Matingala na lang ka nga mahimo kang mahigugmaon kani adto, dili ka kabalo mahigugma sa imong sikataw. Apan sa diha nga nagasalig ka sa grasya sa Dios, nagasalig ka sa balaang espiritu nga mo'y nagagiya o nagagahom kanimo, matingala na ka nga mahigugmaon na ka sa mga taong nagpalibot sa imuha. Matingala na lang ka nga malipayon na ka sa mga taong kaniadto imong gidumtan. Matingala na lang ka nga may kalinaw sa imong kinasuluran. Matingala na lang ka nga mahimo kang may nantuson sa bisan unsang klaseng mga pag-antos sa imong sinatian dinhi sa kalibutan. Matingala na lang ka nga mahimo kang maayo sa imong isig katahaw. Matingala na lang ka nga mahimo kang mahinggihatagon, even kaniadto dili ka makahatag bisag piso sa imong silingan. Praise God. Mahimo kang kasaligan, buutan ug makapugong sa imong kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Ingon siya, kining tanan ang kabalo ka unsay nakamali sa uban ini nga pagtudlo igsoon. Ingon sila, imuhaning palingkamutan nga mahimo kang mahigugmaon, imuhaning palingkamutan nga mahimo kang malipayon, imuhaning palingkamutan nga mahimo kang malinawon, may nantuson, maayo sa imong sikataw, manggihatagon, kasaligan ug puutan
ug makapugong sa imong kaugalingon. Kay matud pa nila mao kini ang makapalipay sa Dios. Pero igsoon, sa imuha bang tan-aw makabot ba nimo ning tanan pinaagi sa imuhang pagpaningkamot sa imong kaugalingon? Igsoon, ang sikreto diri is mo ni siya. Let the Holy Spirit guide you. Let the Holy Spirit move in you. Pasagdai ang Holy Spirit nga mo'y magagiya o magatudlo sa imuha. Sunda lang kung unsa ang kagustuhan sa Holy Spirit. Matingala na lang ka. Mahimo kang may dugmaon. Mahimo kang malipayon. Mahimo kang malinawon. Mahimo kang mainantuson. Mahimo kang maayos sa imong sikatao. Mahimo kang manggihatagon, kasaligan, buutan o makapugong sa imong kaugalingon. Gasa na siya Dili na siya mo gihaguan. Imo nang maangkon sa diha nga magpabilin ka kang Kristo. Sa diha nga magpagiya ka sa Balangin Espiritu Igsoon. Amen? Moingon din ang uban. Ang uban nga pastor, moingon din sila, mo na siya. Ilaha din ang laktawan ang verse 6. Ngano sa din nakasulat sa verse 6? Ilaha din ang kalimtan. Ako na igsoon, kung imo nang tun-an ang verse 6, alang na sa mga taong walay Kristo. Alang na sa mga taong walay tinuod nga relasyon kay Kristo. Kaya sa verse 6, siya, ang taong mubulag kanako ibalibag, sama-sama nga ibalibag o unya malaya. Dayon tikumon o ilabay ngadto sa kalayo aron masunod. Tinuod na siya igsoon. Kay ang tanang mubulag sa punuan ibalibag sa kalayo, apan alang kanato nga mga pinili sa Ginoo, dili taangay nga mabalaka niini. Tungod kay gisigurado na ang imong kaluwasan, gisiguro na ni Kristo ang imong kaluwasan didto ibabaw sa cross more than 2,000 years ago. Sigurado na igsoon. Kining sa verse 6, dili na kini dapat madunggan pa sa mga Kristohanon. Dili na kini dapat madunggan pa sa mga atunan ni Kristo. Dili na kini dapat madunggan pa sa mga tao nga maayo ang relasyon ni Kristo. Kay wala na gining verse 6 labot sa mga katawhan sa Dios. Kay kining verse 6 naghisgot ni sa mga tao nga walay Kristo, sa mga tao nga dili motuo ni Kristo, sa mga tao nga walay tinuod nga relasyon ni Kristo. Mao din na ang sikreto diha igsoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa atong ginatun-an karon, sa imong hunahuna, kinahanglan ba gyud nimo nga mamunga ka? Kinahanglan ba gyud sa matag usa nga mabunga ta? Praise God. Ngayon ka pastor, lisod man kay mabunga. Sama sa akong ginaingon na. Pabilin lang diya sa Balangin Espiritu. Pagpagiya sa Balangin Espiritu kay siya ang mutudlo sa imuha aron ka magmabungahon. Pabilin lang kay Kristo igsoon. Unsay dangatan sa kinabuhi sa Kristohanon sa diha nga mahimong mabungahon ang iyang kinabuhi. Praise God. Kung imong tan-an ang verse 8, ingon siya, kung padayon kamo nga mamungag daghan, daygon sa mga tao ang akong amahan, o pinaagin ini masayran nga kamo akong mga tinunan. Sama sa kong ingon sa inyo kaganina, nga dili motugot ang Dios nga dili pamubunga. Dili motugot ang Dios nga dili makita sa ato ang kausaban sa atong kinabuhi. Dili motugot ang Dios nga dili makita sa ato ang kauswagan sa atong kinabuhi. Kaya usa na sa mga bunga giandam sa Dios ato, mubunga tag mga maayong bunga nga mulungtad, bunga nga makita sa uban nga makaingon sila tinuod ang Dios nga ilang gialakaran, tinuod nga sila mga katawhan sa Dios, tinuod nga sila mga pinili sa Dios. Kaya nga naman maday ang amahan o makita nga ikaw tinuod nga pabilin niya kang Kristo. Usa sa katuyuan sa Dios nganong mubunga ta, nganong kailangan nato mubunga aron madayeg siya, aron mahimaya siya, aron mapayaw siya igsoon. Amen. Gibilit ta sa Ginoo aron mamunga og bunga nga malungtan. Mga bunga nga dili pwede itandi sa katigayunan or riches nining kalibutan ng mga igsoon. Ang katuyuan sa Ginoo nganong gipili ka aron mapayaw siya. Igsoon, una kanunay nga ang Dios mo'y nagpili ka nato. Dili ikaw, dili ako ang miduol sa Dios. Kung dili ang Dios ang nangita og mapamaagi aron ka maduol sa iya. Gibuhatan niya sama sa iyang dagoy. Gipapuyo sa garden sa Eden o gihatagan og kagawasan sa pagpili. Apan gipili nato ang magpakasala.
Pagtungod sa dakong gugma o grasya sa Dios, siya ang nangita o pamaagi nga mabalik kita kaniya. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak, nga mao si Kristo. Iyang gitugutan nga ihalad ang iyang kaugalingon bisan sakit kaayo alang sa usa ka amahan nga isakripisyo ang iyang bugtong o pinalangga nga anak alang sa mga taong makasasala nga mao ikaw o mao ko, nga iyang gibuhat aron lang maduol pagbalik nga kaniya. Gibuhat sa Dios ang tanan aron ikaw ug ako makaduol pagbalik ngadto kaniya, aron makapangayo og bisan unsa ug andam siya nga mohatag ini alang kanato. Tungod kay gimahal kita pag-ayo sa Dios. Ang John chapter 15 verse 16 ang pulong sa Dios nga gingon, dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili kaninyo. Ipili ko kamo aron manglakaw ug mamunga sa mga bunga nga mulungtad, aron nga bisan unsa ang inyo pangayoon sa amahan pinaagi sa akong ngalan ihatag niya kaninyo. Ipili ta sa Ginoo aron manglakaw, aron sa pag-share sa grasya sa Dios, aron mubunga sa mga bunga nga mulungtad, ug aron makapangayo sa pagkamaayo sa Ginoo, sa mga panalangin sa Ginoo, kay siya andam o willing nga muhatag sa tanan nimong pangayoon diha kaniya. Amen? Ayaw na kung unsa ang imong kahimtang karon. Ang ibutang sa imong una nga pasidunggan ka sa Dios. Anong pasidunggan ka sa Dios? Tungod kay iya kang gipakamatarong. Nganong gipakamatarong ka sa Dios? Tungod kay iya kang gitawag. Nganong gitawag ka sa Dios? Tungod kay iya kang gipili nga ng daan sa wala pang buhat ang kalibutan. Kaya ang Roma chapter 8 verse 30 nagaingon ang pulong sa Dios. Busa unsa man ang tao. Busa ang mga tao nga gipili na siya. Busa ang mga tao nga gipili na niyang daan, iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak. Ang iyang gipili, ikan pa sa pagbuhat sa kalibutan, siya ang nitag pamaagi nga iyahan ang matawag aron mahimong iyang anak, iyang mga anak. O ang mga tao nga iyang gitawag, ikaw nga iyang gitawag, iya usab nga gipakamatarong. Kay gipili man kaniya, gitawag kaniya, kay gitawag man kaniya, gipakamatarong kaniya, ug ang iyang gipakamatarong iya usab nga pasidunggan. Kay gipakamatarong man kaniya igsoon, pasidunggan ka sa Dios. Sa bisan unsa mga panghitabo sa kalibutan karon, bisan unsa mga panghitabo sa imong kinabuhi, hunahuna nga adunay pagpasidungog ang Dios nga pagbuhaton diha sa imong kinabuhi. Kay nga naman, sama sa akong ginabalik-balik sa imuha, pili ka ng daan, itawag ka, gipakamatarong ka, aron ka pasidunggan. Siguro may si Satanas sa imuha, walay pagpasidungog sa imuha kay makasasala ka. Sa imuhang tanaw kay igsoon, kinsa imong paminawon? Si Kristo or ang lay ni Satanas? Igsoon ang pulong sa Dios, nagadasi ka na to, nga ang Dios kanunay ang atong paminawon. Daghan man mga lay, mga bakak si Satanas nga makaingon ka nga tinuod man po Lord, kung makasasala man ko. Pero ang pulong sa Dios nagadasi ka na to, ayaw paminawa kung unsa ang mga negative nga mga butang nga imong madunggan gikan sa imong silingan, gikan sa imong kaubanan sa trabaho, gikan sa imong amo, gikan sa mga taong nagpalibot sa imuha, kundi ang imong paminawon ang pulong sa Dios nga nagadasig sa imuha nga pasidunggan ka sa Ginoo. Panalanginan ka sa Ginoo. Giplano ng daan sa Dios ang imong kinabuhi kaniadto pa, wala pa ka na tao. Wala pa ka nabuhi, wala pa gibuhat ang kalibutan. Naanay giandam ang Dios nga plano alang kanimo. Plano niya sa imuha is to prosper you, not to harm you, give you hope and future. Ano ang plano sa Dios sa imuha? Even iyang gihatag si Jesus nga iyang bugtong o pinalangga nga anak dinhi sa kalibutan aron paghatag sa imuha kinabuhi madagayaon. Kung kaya nga gihatag sa Dios Amahan ang iyang bugtong nga anak na si Kristo, dito ibabaw sa cross nga mamatay, even sakit kay sa iyang kinasuluran nga mahitabo na, apan iyahang gialaw ang tanan igsuon tungod o alang kanimo o kanako. Ingon siya, Romans 8:32,
Kaya gihatag iyang bugtong anak. Kung kaya niya gihatag iyang bugtong anak, unsa pa kaha ang imong gipangandoy, unsa pa kaha ang imong ginapangayo igsoon. Ang Dios andam willing nga muhatag sa imong gipangandoy. Ug mas labaw pa kaysa imong gihunahuna ang plano sa Ginoo. Mas labaw pa. Tingnan siya siyang pulong, Romans 4:21. He has power. Ato na siya gahom kakayahan sa pagbuhat sa iyang mga saad, mga igsoon. Amen? Praise the Lord. Ingon ana ang pulong sa Dios igsoon. Ingon ana ang mga pagdasig sa pulong sa Ginoo. Sa bisan unsay mga pahitabo sa kalibutan igsoon, ayaw kabalaka. Bisan unsay mahitabo sa imong palibot, ayaw kabalaka. Huna-huna nga pasidunggan ka sa Dios. Ibutang sa imong kasing-kasing huna-huna nga adunay pagpasidungog sa Dios tungod kay gipili kaniyang daan. Apan alang sa mga walay Kristo, alang sa mga wala natuo kay Kristo, ayaw na lang mong pag-expect of blessings. Alang sa mga tao na walay labot sa kaluwasan, ayaw na lang mong pag-expect nga na ay protection, panalangin diha sa inyo. Tungod kay ang protection o mga panalangin sa Dios, alang lang sa iyang mga katawan, alang lang sa iyang mga pinili, alang kanimo nga naminaw karon, alang kanimo nga nakadungog sa pulong karon sa Dios, alang kanimo nga nakadungog sa mga pagdasig sa pulong sa Dios. Amen? Praise the Lord. Mag-aampot na sa pulong, amahan ng mga langit nun. Mapasalamaton kami nining matahong nga kagabion. Salamat sa kagayunan nga imong gihatag sa matag usa. Salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdum kanunay alang kanamo, especially nining panghitabo sa kalibutan namo karon nga grabe na ang makahadlok ng mga butang. Apan ang imong pulong kanunay nagadasi kanamo, kanunay nagalig-on kanamo nga kailangan namo ibutang sa among kasing-kasing kunahuna nga ikaw andam nga mopasidungog kanamo eventually wala ni ini mga pahitabo sa kalibutan. O salamat amahan sa tanang butang. Salamat sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walang katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. O amen. Praise the Lord. Magapadayon ta mga igsoon. At ito sa atong communion. Pinsan na itong ready, ibayan na ito ang guide. Sa gabi nga gibudihan sa Jesus, mikuha sa tinapay. O nagpasalamat siya sa Dios. O iya kining gipikas-pikas. O iya gihatag sa mga tinanong siya. Kining nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas. Ang may nagsakripisyo alang kanyo, bata kini alang sa paghandom ka nako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa kahigayunan God nga makaselebrate na usab mi sa imong gibuhat dito sa cross sa Calvario. Last Sunday Lord, nagarimahin ka sa amoa nga samtang kami magahandom ni ini buhaton namo kini sa mga ikaw uban ka namo, sa mga kami uban kanimo diha ibabaw sa cross nga nagaantos ka, nga nagaduko, nagatanaw sa amuha, nagahunahuna sa amuha, nga kami mahimong imo wala nimong giigsapayan ang kasakitan, ang kaulawan ug ang kamatayon diha sa cross tungod kay ikaw, tungod kay kami ang imong ginahunahuna kanunay. Ug salamat Lord Jesus tanang butang, salamat ingon kasi imong pulong. As you are, so are we in this world. This way karon gabi una God among gina-claim sa mga kinabuhi. Kung unsa ang imong kinabuhi karon, mausap kami wala kay balatian, mausap kami wala kay kahadlok sa balatian, mausap kami malipayon ka, mausap kami madaogan ka, mausap kami. Lord Jesus, salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi nga buhiyan sa Jesus, may kuha sa kupa o nagpasalamat siya sa Dios o iya kining gihatag siya mga tinunan. Mingon siya, kini nga kupa ang nagsimbolo sa akong dugo nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini ala sa paghandom kanako. Kaysa matagkano sa matag-inom ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo nga imong giulat dito sa cross sa Calvario alang sa kapasayloanan sa among mga sala. Tungod kay Lord Jesus, nakabalo ka nga dili na mo kaya nga mapuyo din hining kalibutan nga walay buling kuno pagmansa. Sukad pa sa sinugdan, nasayod ka Lord Jesus nga dili na mo kaya ang tanan. Busa imong
Ola ang imong dugo dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa tanang mga salagi ka sa mong pagkabata karon og hangtod sa mobalik ka. Lord Jesus, salamat sa tanang butang. Salamat sa imong dugo ug diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karong gabi una among gina-claim sa tag-usan mo ka kinabuhi, sa tag-usan mo ka pamilya, sa among mga loved ones nga kana nga mga kaayuhan, kana nga mga panalangin maga-manifesto na amo na magkinabuhi sa among pagpuyo ninyong kalibutan. Jesus, dalagan ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine. This symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. O salamat Amahan, nining matahong nga kagabion. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa kahigayunan yang gihatag. Salamat sa imong mga pulong nga sa kanunay nagapahinumdum kanamo. Salamat Aba nga kini nga mga pulong dili mo labayng kawang sa matag usa namo kakinabuhi. Mahimo namo ning gabayan sa mong pagpangalagad nganha kanimo hangtod sa imong pagbalik. Salamat Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge sa matag usa namo kasing-kasing, sa matag usa namo kinabuhi, sa matag usa namo kapamilya, sa among mga loved ones kay nasayod mi kung wala ka, wala gid mi mahimo. Og angel of the Lord, amo kang ginasugo pinaagi sa pangalan ni Jesus nga magaprotekta ka sa tanang source of income sa mga katawhan sa Dios, magaprotekta ka sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa pagkamaayo sa ilang mga kinabuhi ka. Salamat kina even Father kay Pastor ni Ruth Kiatson of Sir Yani. Salamat kina sa kanunay mag-comfort sa ilang kinabuhi. Salamat sa kanunay nga pagpanalangin pagiya sa ilang kinabuhi Lord. Salamat sa kanunay nga pagtabang sa ilang kinabuhi sa trabaho ni Yani kay Pastor ni God. Salamat God sa iyong pagligpon kay Salamat Lord sa nang miyembro sa New Covenant in Christ. Salamat Ginoo ang kalipay ug ang kalinaw, ang mga panalangin Ginoo mag-abot kay nila, connection Lord, opportunities sa ilang mga kinabuhi ilang ma-enjoy Ginoo, masinatian Lord this week Father. Salamat Lord sa tanang butang. Salamat sa dagkong mga butang yung pagabuhaton sa ilang kinabuhi sa among mga loved ones Lord. Salamat God sa kanunay nga pagpumuhat sa ilang kinabuhi, sa tanang nagasubaybay God ining maong bulahaton, sa tanang nakadungog sa akong tingog Ginoo. Salamat sa imong pag-comfort kanila, pagbisita kanila, pagpanalangin sa ilang mga pamilya Ginoo. Salamat God sa mga kaigsunan sa kanilang dapit nga may nagapaminan ini. Ikaw magapanalangin kanila, ikaw magalig-on kanila, ikaw makig-uban kanila. Salamat Amahan. Even Lord kining nasod sa Pilipinas, Lord amo kining gikomita diha kanimo uban sa pagdumala sa among President Rodrigo Roa Duterte. Salamat Lord ang pagkamatarong may magahari silang kasing-kasing sa tanang nagdumala sa mong nasod Father. Even Lord sa among Mayor diri sa Davao, si Mayor Inday Sara Lord. Salamat God. Ikaw magagiya kaniya, ikaw magapanalangin kaniya, ikaw magacomfort kaniya. Salamat Amahan sa tanan ng mga frontliners Lord, ang pagkamatarong may magahari Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan nga imong pagabuhaton Lord sa matag usa sa nasod sa Israel Father. We declare blessing, shalom, salvation Father. Salamat kay sa tanang butang. Salamat Ginoo sa dagkong mga butang imong pagabuhaton God. O karon ang Dios mismo ato ang Amahan o Ginoong Jesucristo mo'y magagiya kaninyo, ang Dios magahimo kaninyo ang mag-uswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao o sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa kabalaan sa tubangan sa Dios ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanan dautan, ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa katapusan. Ug ang Dios nga nagahatag og kalinaw, siya nga nagbanhog sa atong Ginoong Hesus nga mao ang makagahom ug magbalantay kanato ingon nga iya kay pinaagi sa iyang dugo gipalig-on niya ang walay katapusan nga kasabutan nga ihatag sa Dios kaninyo ang tanan ninyo makinahanglanon aron mahimo ninyo ang iyang kabuton. O nga pinaagi kay Hesukristo buhaton niya kanato ang iyang gusto o nga to kaniya kaya mohawi kaninyo gikan sa pagkahulog kaya nga modala kanato nga walay hukaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya upan ang nagapaw-upaw makalipay kaniya wala na laing Dios ug manluluwas ang himaya ang kahalangdon ug gahom kagamhanan gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod og mga adlaw magkita-kita na usab ta sa church alas 9:30 sa buntag ang ato ang church gathering. Bye bye. God bless.